Matahom nga kabuntagon mga kapaglaong. Atong hisgutan ni ining adlawa mao ang atong morning devotional nga naguluhan, pagpanalipod sa moral nga mga gahom. Ug ang atong teksto makita sa unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 11 nga nag-ingon, mga muyo ako kaniya nga nahigugma ingon sa mga dumuloong o mga langyaw sa paglikay sa lawas ng mga pangibog nga nagapakig-away batok sa kalang. Adunay kumon nga mga panag-istoryahanay nga makapaalarma sa pagkakaron, diin nagapakita o ubos nga kahimtang sa panghuna-huna o mga moral. Ang matuod nga dignidad sa kinaiya talagsaon ra kaayo. Ang matuod nga kaligdong o pagpugong sa kaugalingon talagsa ra makita. Aduna pero pipila lang ang mga putli o wala mahugawi. Ang Dios wala nalipay niini nga mga panghitabo. Ang nahugawan nga mga huna-huna nga gitipigan nahimo nga batasan. Ug ang kalag na samdan ug nahugawan. Sa makausa, magbuhat ug usa ka sayop nga binuhatan ug ang mansa nga nahimo walay lain nga makaayo kun dili ang dugo ni Kristo. Ug kun ang batasan dili mausab uban ang ligon nga determinasyon, ang kalag madunot ug ang mga sapa nga nagaagas gikan niini nga mahugaw nga tubod makapahugaw usab sa uban. May mga lalaki ug babayi nga nagdapit sa tentasyon. Gibutang nila ang ilang kaugalingon sa mga posisyon diin sila pagatintalon, diin sila walay kahimuan apan pagatintalon. Sa diha nga gibutang nila ang ilang kaugalingon sa katilingban nga dili angay. Ang pinakamaayo nga paagi sa pagpabilin nga luwas gikan sa sala mao ang paglihok uban ang angay nga konsiderasyon sa tanang panahon ug ilalom sa tanang panahon. Dili gayod maglihok ni magbuhat sa dinalidan. Buhat uban ang kahadlok sa Dios at ubangan kanimo ug ikaw makasiguro sa paglihok sa husto unya itubyan ang imong reputasyon sa Dios. Ang pagbutang-butang unya dili makahugaw sa imong kinaiyas sa usa ka butang walay makapaubos sa atong kinaiya kundili ang atong kaugalingon pinaagi sa atong kaugalingong matang sa binuhatan. Ang huna-huna kinahanglan magpabilin nga nagapamalandong sa putli o balaan ng mga butang. Ang Dios mayano nga mga pamaagi nga dayag ngadto sa matag usa. Igo na sa pagsiguro sa dako nga padulngan ang kaluwasan sa kalag. Magmatiterminado sa pagkabot sa hataas o balaan nga sugdanan. Himuan nga taas ang imong marka, lihok uban ang matinguhaon nga katuyuan sama sa gibuhat ni Daniel sa makanunayon, sa malahutayon o walay butang nga mahimo sa kaaway sa pagbabag sa imong pag-uswag. Bisan sa mga kahasol, mga pagbago, mga kalibog, mahimo ka kanunay nga mauswagon sa kusog sa pangisip o gahom moral. Mag-ampo ta mga kapaglaong. Niini nga kabuntagon o Dios, kami nagapangamuyo diha kanimo nga sa tanang panahon imo kaming tabangan nga mahimo kaming sama ni Daniel nga adunay dignidad sa among pagpangalagan nga dili kami mahimo nga mahimutang sa mga pagtintal amo nga mahimo sa among mga kaugalingon nga sa makanunayon kami magahangyo diha kanimo nga imo kami tagaan sa kaisog sama sa pagatubang ni Daniel ug sa iyang mga higala amahan nga sila nakabarog despite sa ilang mga panghitabo sa ilang kinabuhi. Busa kadimo namo isalig ang tanan tungod lamang sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.